Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ay, wala kay apil. Di ka mag-apil-apil ha. Magtuon ka. Okay, Athena? O, Nay. Ugma, human sa imong klase. Mga ta sa mall. Palitan ako sa tatay ni mo karsonis, sapatos, nya, sad, sunglasses para niya. Para mugwapo sa dis tatay tao ni mo. Nay Chona. Tinuod ka lang ka? Ako nalay palit para ni mo. Nagpasabot lang na. Nga pinangga ta kang hinampaka ka. Langga. Butong, na 1,000. Palit og beer. Usa ka case nga beer. O palitig usa ka kahang sigarilyo. Oo. Nay, muhulong pa ka ng imong sige panabako. Makadaot biya na sa lawas. Paghilom Athena. Hiluman ang bakba ni mo. Butong, sige na, lakaw na. Oo, Chona. Ay, kuyugan na lang ti kabi. Ako nalay palit. O ikaw may alsa. Ako na lang, oy. Ayaw lang. Basin og mag-overprice ka. Ah, Isuik na nimong uban. biya. Ay, sige, palabi ko, uts kong lubo taon na bida. Di sa taon ko inaana, eh. Mo na ginaingon butong, trust no one. Ayaw pagsalig kang bisan kinsa. Tara. Ay, bahit ni Sirit na, saon lang. Sunod ayon butong. Oy, Lagi, lagi ko. Nana ko. Bay, risame. Tay, okay ra ka? Oh, okay ko hindi. Tay, musugot lang ka ana nga magsigig panabako sa nanay. Gusto ko kalinaw hindi. Sabot lang, ha? Tay, Liyuan itong palitan, oy. dool ra oy. Mu-turn ta. Bakit balik kita salgi? Yes, butong. Oo nga naman. Dihara ang tindahan nga atong palitan. Ha? Oh, Diyan na ta. Siluan mo na to. Anilita palitin eh. Probida. Ako lagi pakita sa mga marites ang bago na kong motorsiklo. Oh. Bangkas. Liiknat ang mga kilay sa mga marites. Tanawa Tanawa ng upat ka mga babae nga nasa atbang. Tanawa. Naghinunghungay dayon, awa. Oy, kuya, suya ka ta na. Suyak ko taon, kiver nila. Mga laslas na ilang mga bakba daw, ako'y labot. O ginay, lain ang gibuhat ng mga bayhana, pulos pang libak sa mga taong mangagi. Mao ba? Mangwid-wid, pauntang ilang mga ngabil o panglibak. Chula. Okay, dirang sa place sa 1,000 sa saka kiss nga beer nga imong gibayaran na. Okay. O sa kakahang sigarilyo. Okay. Mama di mong brand, di ba? Kana mao na. 200 pesos. 200? Yeah. Okay. Bayad. Uy. Another 1,000? Na naman na kasi siya, isa kliyente naman ka. Kana lang. Gusto ko mabungkag ang 1,000 kaya na ako'y, daghang mangayo. Di oy. Ganina, 1,000 karon 1,000 na sad. Kamot sa ko di mo ron, mutso. Siyempre, may mag-cheap. Charot. Mubilangkad gani taday, kanang bigatin. Sabaw. Siya abas mi. Oyo sa di mo ano chun no. Uy, maway din mo eh. Ay, dahibaw ko ba yun? Oy, inigtalikod na ako, libakon ko nimo. Dila sa tao no. Ay, sus, ay na lang talang istoryaha, oy. Bago lagi kag motor, brand new. Of course! Ang magbudawa tag second hand. Brand new, ginaday. Hala no? Pinalitas akong ikal. Ano? Oh, siga mo na imong mata. Anong say mo? Sama ka na chun daw. Tagayin ako sa kusukli. Oy, limot-limot baya ka. Kadit. No. Okay, diada. Salamat.
Butong, sige na, dadaan na, ato na ta. Kadiyot lang. Kinsa na siya Chunyang? Akong boy. Boy? Oh, akong boy. Imo ng boy. Ako ng boy, di ba Butong? Boy, taka? Oo. Ay, ano lang pala, ano lang. Kisay pangaon? Siya si Butong. Oh, butong. Ngano ungol? Nakoy edible oil. Aba. Prihat sa kababinan. Siyo di abas. Oy, Butong, sa di pa ka madisgrasya, tana. Tara. Si Chona. Hello, Chon. Hi! Ari dito sa bahay, day. Mag-inom ta. Unsa? Dali, dayon ba? Okay, muna ako. Bye. Makig-inom. Okay, no problema. Bay, di ba si Apple mo na? Oh, tuod, mga ng barkada nga Chuna. Hello, Alan. Butong. Dali, Apple. Nagsugod na day mo? Nadawag bagustyo na nako. Diana. Dugo sinam gumuni. Oh, okay. Siksiha ni mo, Apple, oy. Hoy. Mabukay kang short. Na, kita ka. Paul. Bida. Imo na tanang bao di. Bida ng bao. Gustong ibutong. Oh, nga no. Muambit ka? Lumiya suyo ko sa buwan ng bao. Tino ba ka sulti? Yak! Ay, Apple, may kiniana ka. Hay, ni Ari na yung kuday. Basta tunay barkada, tungahon gid na. One text, one call, na yun. Maayo kayo, eh. Butong, si Apple, my partner in crime. Kaila kay ko, ana. Usa ni sa sagdag swerte nako. Mao ni akong financer. Mo ba? Oy, Butong, ipis na yun, oy. Giohon na ni sa Apple, sure ko. Okay kayo. Yun na, be. Mga blisan ta. Apple, kauno na. Alan, ay na lang, busog ko. Ay, naana sa ng barkadang nanay ay palakubog sad kaayo. Pirmi lang nag-aso ang baba. Ay, ngayon, pirming nagtangag og sigarilyo astas nanay. Lumpig man sa tatay, di man nabako. Nabali naman hinuon eh. Inay ang bana, mo'y manabako, ang asawa na hinuon. Dumalan, kaya na, balay mo. Baso ni mo. Oh, Toast. kuan, kining. Ay, pag binayot, paluya-luya. Cheer up. Bitaw Paluya-luya ka? May lisdan ka na ako. Unsa. Hindi? Hibaw ka, Apple. Mga silingan na mo dire. Mga marites. Oh? Ako na gibantayan. Mabito ng pasuyaan gid lang ako sila. Ganina lang ha. Nagpalit mis butong og beer. Budlat ang mga mata eh. Budlat lang mga mata nila nga nakakita sa bago na kong motor. Sigay lang mga mata. Bao ba? Nahibaw ko silang na. Gilipat masad ko itong mga karaho. Nagtuon sila nga ako. Doon ay sugar daddy. Chuna. Ay sus, ni ana na sa kong pahakalan kay baw na kay ko. Unya og makadungog ka ana, mutuo ka. Igtuon nimo, buwag ta. Hindi. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!